guys, majong adlaw natang tanan sa karong adlaw guys. I'm here in the kakahuyan. I'm here kuno pero das Bingbing. Bitaw guys, damis kakahuyan ni Bingbing kay ko nangahoy mi kay wala mi kahoy, pait kadto lisod kadto wa na hindi ay kahoy. Kay dagi pangahoy ni kuya hat nahurot naman pud. Unsa nam day kahoy dari na puno nam day ni kasagbutan ning daan ni dangag ra bisit kadto sagbot kay kaning dahon bitaw sa mahugan ni kaninga ni ba guys. Daghan kadto. Jahadlek inig tinog ko yung na ay has, nagloko. Hadlek inig na muna, nahadlek man di ay. Lako na, Bing. Ako pangahod dyan. Uy, wako naging ikaw. Sinama kita para may kasama ako, that's why. Aray. Wa na darag, kauyab na diri sa Tagaputi, si Along. Hiwa Chat ba sila. Nanay ka char-char. No. Kilig. Dakilig ba kaya? Oh my God, over your dead body. Wala na, patay, cellphone. Alawa na day kwarta ni Jawa na dinay baon. Minaapat, ang bag, malang magtanan mo. Inig sa dudan, init man na, masunog lang man. Oh, di lalim. Ngahoy. Muli ra bagahang Mama Bing. Wala. This coming April 19. Sa April pa man na dyan mo. Di mo apay nag-waiting. Meeting 27 pa. Mado na rin makakita sa diyang apo. Iba pa na diyang kita. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Nakuha na ko. Mga akong isa madain eh. No, matik di kag matabing na. Nabitaw kay kat ikain laban. Kirain labok rad to. Butan to Bing. Sidara ganit gugutugot. Sige gugutugot. Sige wag gugutugot. Excuse me. Putda na, huy, naansa ka ba? Muna ba? Natural, isong nodas abuhan. Matay di ko na may treat. Unda. Taobos. Sige mo dagyan. Badas ang uoy. Ikaw lang, kabudi na ba na mag-vlog? O sige ragkuhan. Labad yung katang mas labad agway Sige maggutugot. Kuhan, along. Napatay naman din nabing-nabing. Pero eating la. Krapiti mo, hagsakan ko, bahala ka. Ikaw rin, Ugbantay mong gitumban kayo na. Likad. Igo ta ha? Pakan ba ko pilig? Madunoon, ano magwa pag imong naon? Ay, wata na. Aman hama ko yung pakan ko na masunod na. Hindi mo may naghago. Baby, Diyos, gamaya pagatang kahoy, Bing. Okay guys, so karon guys, naaray tayo saging. Kaya nang buga, nagkatiduran ito ang saging. Ang nagtaon dahil ko sa katunay nagpudol pahit, pero kuhan mo to gagmay. Dararit! Mami, ni siya guys, kay guwang-guwang. Kaya siya ka plato, bilig 40 pesos. Ito sa merkado. Ha? 40 pesos? Yeah. Mas ibog to. Kapot? Oo. Tatum ka na yun. Tagput ka diha. Dalahin siya ng ginamusa. Magkaman. Mag-dis-dis ang ginamusa. Ayun siya.
Una, ragaya. Kaslaan. Ah. Anta guys. Hoy, assignment mo diha. Ah. Ang siran? Daghang pa na ang kuwang sa English. Ma. X, check X, tick. Mulig imong lula be pila Kinsa? inam ka tuig wa mo nagkakita. Kinsa man? Aw, sikat sa pagpanganak. Kinsa Wa man? kita minsi. Wa? lupa. Ol? Ma, kinsa man? Ang mother Brabagol. My mother Brabagol. So ganun na ikaw. Kangog na rin. Timog kumok. Asi father. Apa? Hang, dali ara na yung hang. Gahang suka ng gibuhat. Di mo nyo na. Di? Maka-upload di ka diha. Mag-upload man ang Facebook gabi eh. Para masawag-sawagan. Gusto ganyan na. Salamat Lord sa uwan. Kay di mabubuan ang paligyan. Kasag-kasag ba itong uwan na? Ini Ah. ko. Nay! Nga rin na nay, kaluto ng saging. Makumpleto nag-anak ni Nanay rong 27 puhon. Ito na pinta. Antay mo sinumbagay ng 15 kabuok. Ako din mo kung pahilapot ka na. Sumbagay ni guys. Piti-piti cute. Nay! Karong kinsay mo ulis dodo. Nang Helen. Si Mita. Ni Karisidoy din mo ulig. Ang inahan niya gwapa. Wala pang gugong ginangay. Diyan lang yung tingog. Wala naman nilawat. Yung tingog. Ay! Agyan mo kina, singiris. Singiris ka mas vloggeris. Wala yung tingog. Ma, kinsa man mo? Lula ni mo. Dis Lula na na. ganda. Ditong inahang listir. Ginahang siya mong ina. Di ko kita. Ang makakita. Tara, tawa na magbantay niya mo. Kung na yung mag-ubag. Asa, kurus-kurus na yung visa. Yung mo abroad ko. Na! Mahal na ba Matapos pagkuhan Japan, ng promise? 3rd floor. But, mag-general cleaning ko ron. Itong mga gipagtambak na to, dari ito ipagtambak sa kadanjan. Ito man na, Di, apa nga. labas mong bilat. Eh, Kila ka? so, Ay, hidaan na bibig niya. wala ba, doon pa mga gamit ito. Alright, buwad ko no, alright. Kaya ron, sa mga gamit na nalagay back siya di ariglo ko. Ba ako manggabakal ko ano? Nakakaroon. Kasi way po panitbras, maraming stila ko eh. Ay, Iris. di kasi kurus-kurus sa lalamay sa lagi. Tagon nanay na ikaw. Nanay, kitawag kang tita Tiri. Kumbagay ko na mo. Diksi, ada hinog. Di, Huwag di, ay tinigil ka na magluob ang tanong kamera ay. Hindi mo rin, klaro. Lado. Maraming cellphone nga scam. Tara. Hinog ibig. Ikaw. Dali, muhang pa rin dito maadyo. Lamig kag manok ng Bisaya. Ah. Nagbaba. Ano? Ano nga? Huwag na. Salamat kaway inyo. Ay, salamat sa Ginoo sa kawan. Ow. Dara, Nay! Dara. Isa rin yung signal. Imok masisa di imok mo kada to. Labilis eh. Sa na yung gawa. Labilis eh. Pamay ngawas.
296. Yan ang numero. Bali naman. 926. Ano ba yan? Kasi ang sabi mo na Kataysa? Hi ka. Ay, kung papari kaysa. Hi. Ay, papari. Laging Dito mo kaon kaysa. maun. Ano sa saging? Ang saging niya. Bilang ang saging. Hindi yung karaan. Muli na imong kinsip ka anak na yun. Is naman kapin. Maraming yung pamahaw pa na ito. Walang niwang na. Kaya naman magpinawag ka. Wala kung noong bita ako kung bagay na wala kaya talaga paglaga. Ano mo gamay? Nakapaggamay. Ha? Ang mahalaga buhi. Ano ang dinang mamols? Sabos ko. Mag-vitamin ko. Tuo? Ikaw na kang pupan. Ba't tayo hindi po kaon? Pupan with iron. Kaya mga kang pupan makatang mo. Apubon ko no, makatambot. Ay, sigira kag katog. Sigira kong katog na eh. Dre, batog. Ay, brad ka. Ay, kamat yan. Muulis ang kultuto at taysa. Muli. Tanan. Nailabinay. Isa itong wagaw. Isa unang nga nagkaroon yun ta. Di ang tanan. Huwag mga masamong ron. Ayaw sana epe ng masamong. Ano sa ano? Masamong ta na may binadzi. Isa. Isa. Ako Wapo naman, sa ako taysa. Wala na di uminom na siya. Mga anak ra ay. Mga anak ra magtapok. Wala apin ng mga masamong sunod. Apin lag apo. Abriyon yun na. Di man na yun. Meeting naman Meeting na. naman na. Meeting ra may meeting namin. Meetingan. Important matter. Magkuha ko. Pinsay mamyo. Nailabinay. Magkabot tayo. Magre-elite kamay. Nga tayo Prince Charming. Matik na siya adoy. Nahihilin taysa. Aga-ag yung prayer about that. Isa man yun. Si Terry. Matik na si Lolita. Taysa nasasatay mi mulig si po taysa. Wala sa'yo. Ang ina sa tibig buwan na taysa. Bad. Di na baliktad maka-biscuit. Lala. Gilad, ginamang siya na lang. Bagay man. Pero pinit mo tas ban ano tumikano nila. Gilad, mara pa ning gilad nga sige tislo. Wala mo ito ko video ko. Mapabiyaw. Kaputod na agad yung gikaon. Saan? Wala nga yung pagsaging.